OKBB, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. DXDDAM, Radio Campana. Ang pamalano ni mabati ni Sibiana DXDD, giatugrato ni Musunod, de Los Santos Family of Calabayan, Ozama City, Mr. Mario Madrangan Family, Malincol, Ozama City, Engineer Peter De La Rama and Family, Porok Tras Paninero, Ozama City, Miss Juna Maglangit Abiliana of Barangay Pulod, Ozama City, Canunio Construction Supply, pinagi ni Mr. Dado and Dr. Bini Canunio of Porok Tras Magagay, Ozama City, Barangay Captain Nelson Canumay and Family, Carmen Alex, Ozama City, Dr. Lourdes Calion Family of Beast Fan, Dona Salvo Benadavano, Ozama City, Kagawan, Ben and Arfilas Cuse, Barangay Bongbong, Ozama City, Retired Bureau of Fire Protection Captain Felipe Dampor and Family of Kinuma Norte, Ozama City, Mr. Joel Talis and Francis Clan, Scotland, Maximo Humawan and Family, Cebu City, Mr. Boy and Tilin Gonzalez, Galeano Street, Ozama City, Mr. and Mrs. Bobby and Gina Revel and Family, Public Mall, Ozama City, Tatsky Etri, pinagi ni Mr. Tata and Valin Villan, Carmen Onyx, Ozama City, Rollins Pharmacy, Public Mall, Ozama City, pinagi ni Mr. Raven and Merlin Cipres, Mr. Loloy and Inday Lumakan, Gango, Ozama City, Miss Fisminda Malangkil, Pingo Street, Ozama City, Mr. Bernardino Lumayag of Clarin Misamis Occidental, Mr. Boy and Linda Rosales, Tabid, Ozama City, Irinio and Aurelia Humawan of Cebu City, Cirilo Humawan and Family, Mr. Dodong Beto of Cebu City, Mr. Dodong and Bibi Rigo, Maloro, Tangum City, Mr. Wendell Talibong and Family, Molikay, Ozama City, Miss Julie Pacas of Clarin Misamis Occidental, Mrs. Hilin Nova and Family, Barangay Bañadero, Ozama City, Mr. and Mrs. Loloy Cartahinas and Family, Gango, Ozama City, Mr. and Mrs. Chuscoro and Joy Idol, Purok Shetty, Bañadero, Ozama City, Eva Ocampos Advina, Barangay Carmen Annex, Ozama City, Brad Pempi and Sister Inday de Gilbert, Gango, Ozama City, Jolly Pacas of Clarin Misamis Occidental, Jennifer Maglangit Pidan, Wilfredo Pidan, Bagakay, Ozama City, Juliet Poliapo and Family, Karangan, Ozama City, Pati Maglangit Limuran, Julito Limuran and Family, Bagakay, Ozama City, Mr. Jezreel and Jua Labanel, Carmen Onyx, Ozama City, Mr. and Mrs. Romeo Barangan and Family of Poroxinco, Bañadero, Ozama City, Mr. and Mrs. Lionel and Shirley Angus, Barangay Baybay Triunfo, Cota, Ozama City, Mr. and Mrs. Nino Espirito, Bañadero, Ozama City, Mrs. Ising Apari Maglangit, and Sito Rodriguez Maglangit of Purok Dos, Magagay, Ozama City, Mr. Gelry Kabatuan and Family of Oroquieta City, Dr. Dante and Vilma Dinglasa and Family of Calabayan, Ozama City, Ogrigito Subgrato ni Marilo Veloso Galinsuga Baligon and Family of Manila, Ogrigito Subgrato ni Mrs. Evangeline Mary Phillips and Family of Victoria, Australia. Ang Ebanghelyo karong adlaw ang inibadungog kamahin sa balaang kasulatan sa pinulungang sinubano at ug kaninyo sa ginsalugin subanin language project. Juan kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod sa 11. Pagpita ni Hesus sa glumibutnan, miita na nigbaral lang tugali ang nangagataw na miyak paagaw sa nin, kasinakanan si Felipe. Ta may ta makasaloy nakpanganan aron paan sa nangagataw kani. Tinalo na nini aron indanan si Felipe. Bisan may sunanan na butaigbalan. Suminambag si Felipe. Sa karal nilan, agwalo pula naksuol, naksalatawan, kanaasukal para paan sa nilan. Bisan pakalintakan tugali ang paktalak. Sala sa nga tinuunan ni Jesus na si Andres, nakpatad ni Simon Pedro, miyaktalo. Ironig bata din ni Nagle na ironig lima bukpan, budwa buk nagisda. Pero ta mayak pulas dunini sa nami, sa karal ng agataw. Miktalo sa Jesus, paingkod niyo so ng agataw. May mamayangkod so ng agataw. Ditandang kay bariak pal mayak sigbat dito pa kalugara. So nga nga lalak, mirapat bugi ng aglima libo. Inulot ni Jesus, sukpan, bupi salamatan. Pakatubos, pipo magayini sa ng agataw. Isandar magbinal nan sa gisda, bumi nga kapasog-sugdal. Si Father Jesse Langgam, muatod ka na to sa Pamalandong.
Pahingadlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humawad, DD, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ozamis, gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental, kinina usab si Father Jesse Langgam. Maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes, sulod sa ika-unom nga semana human sa Pasko sa paggabanhaw sa atong Ginoo. Mayo 7, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw, mga igsuon, atong kutnoon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, "Ug karon muadto ako sa nagpadala kanako. Apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Ug karon nga gisultihan kuna kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. E kung dili, dili mo anhi kaninyo ang manlalaban. Apan kun mobiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Ug inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako ug pailhon sila unsay matarong kay muadto man ako sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sa silot kay ang nagmando nining kalibutan na gisiluta naman." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko na ni Kristo, may adlaw pag-usab kaninyong tanan. Let me share with you a karaan na kaya na kuning gi dala ang experience. Back when I first day nga ni sulod ko seminaryo, June 2008 gito. Pagabot na ko seminaryo, tawanan kay tungod kay Sabado, ay Domingo man to nga gihatod mi sa among padrikura o pipila ka mga kauban na mo sa kumbento. And there were three of us nga nisulod seminaryo gikan sa Pandalaga ato. Si Norgie Sabiliano, kama married na po, o si Arturo Baluarte Jr. nga minyo na sad, no? Karon. Pagabot na mo seminaryo, kipato kayo, no? Murag lingaw kayo, na namis ka sa lugar, uy, mo din yung seminaryo, ana, mo din siya ang eskulahan sa magpari, no? O kipato, pero dihang mitalikod na ang akong among mga kauban nga naghatod na mo, itong mga kauban sa kumbinto, ang parikura, uli na sila. Dibati kong kamingaw, no? Okay pa to, no? Murag, okay na to, kamingaw, no? Like, nakuha na tingali, na-amaze, nahinganghan na tingali sa strange place, bagong nga place nga among giatuan. Pagkaugma na Lunes, pagkaugma, sugo dahil yun ang muhang 1 week retreat, no? Ika Lunes, hangtod, pasunod Domingo, waiting ugay, man yung silensyom, kay retreat, good. So, magtingog lang kong mag-ampo, magtingog lang kong mag-misa, magtingog lang kong mag-sharing, o dunay input, nga guided retreat man. So, buntag ra ang dunay session. Then pag human sa buntag na sesyon, mga sharing na rin na individual reflections o mga journal making. Sus, anong Lunes yun? Kung ako masayip, alas 4 sa hapon, puwerteng hilak na ako at tumangan sa simbahan at kapilya sa Kuryeso, naman ni mga mahuganihan. Ya, santa iya miglingko, dalagbang ko, ana, na may ilalom sa mahuganihan, kay mamalandong, puwerteng hilak na ako. And I did not know then, kanong nihilak ko? Dilipod siya tungo gigiminga ko sa mamang papa. Anad mo ko nga layo sa mamang papa, kay sukad ko na tao, hangtod ko nagdako, murag kanunay magkong kabiyaan gyud sa akong mamang papa. Like, pagkatao na ko, gibilin ko nila sa akong lulug-lula tungod sa ilang panginabuhi, pangarbaho. Hangtod nga na grade 3, magduawan sila, pero grade 3, dito na magugapuyo si Kihor, basta akong lulag-lula, lulug-lula, niya sila din his Mindanao. Grade 3 pa man itong dihang ibalihin ko din hi, niya, pag grade 4 na, ay maghuman grade 3 dito, pag grade 4 na ko din hi, hangtod nag grade 6 ko, huyog tood Manila. Pero na alam ko yung mga igsuon, murag anad na ko ba? Murag anad na ko nga malagmalayo sa pamilya. Pagka grade, pagka graduate na po nako sa elementary, pag high school grade, si kanyang high school ko, nag-working na ko sa kumbinto hanggang fourth year. So murag wagid ko ingon o kanang rason nga mo ingon nga akong gikihilakan, tungkol kay gimingaw ko sa mga magpapa. Katurag yun, no nga, makadumdum ko dihang uli na sila, ako na lang, kami na lang tulo at akong mga kauban, ang kaila niya. There were 115 of us ng mga seminarista atong panahuna. Taggabi kadaghan sa mga seminarista. Sa abong batch, 34 may kabuok. Niya, ang nangapari, murag 7 ng mintingali may nangapari sa 34. No? So, ang puno, naging kayo na yung
Ampunin ganay magpari mga igsoon. So kung naamon mga anak nga magpari, ampunin niyo mga igsoon barkada nga magpari. Please pray for them, no? Lisod kayo. Ang pana lang paningkamot pa lang ba nang mupuyo mupuyo eskwela seminaryo. Kanang ampuuno nang kaayo. So matutuwa no? Karon pagko ka-realize ko pamalandong, ano kang hihila ko adto? Madumduman ra gyud nako katong ihatod minila pagtalikod nila murag subo na kayo kong dunghan. Kana bitawong part nga mo let go na ka. So that you have to be open to open up yourself for a new possibility. Mo let go ka sa kinabuhi nga kauban sa mga barkada maglaag-laag lang for a life nga gipili nimo para sa Ginoo. Mo let go ka sa pangunahuna nga magka-girlfriend tungod kay pare man ka, no? Ang kinabuhi nga puyan. Kinabuhi usaranhon man nga praktisa nimo diha sa imong pagka-seminarista. Puyo ka sa seminaryo, hawa sa ubang mga batan-on nga makalaag-laag, makasuroy-suroy, uban pa, no? Mga kadal-apil sa ilang luling hayaw. Tungod sa seminaryo, you have a schedule nga, schedules nga imusundon, wikan sa buntag, hangtod sa gabi. Kinahanglan maningkamot ka para sa imong kaugalingon, manglaba sa imong para sa imong kaugalingon mga gamit, uban pa. Aron nga motubo ka. Meaning to say, for that new possibility to grow in you have to let go of something. And I tell you, my dear brothers and sisters, letting go is very, very hard. Lisod kaayo ang mamuhi. Pero ang nakanindot, tungod kay when you let go, you choose the better part for yourself. Sa atong kinabuhi, daghan kayong mga instances yun nga kinahanglang mubid goodbye ta to persons and things nga duol sa atong dughan, kasing-kasing, only for a higher cause. Diha mag-usa sa Ebanghelyo, karong adlaw, mga isoon, si Jesus po na namilit sa iyang mga tinunan. And I tell you, matod pa sa Ebanghelyo, ang iyang mga tinunan o si Jesus na subo tungod sa iyang pagbiha. Tiagod mo ng tugay, good po sila kaayong gauban. Sulod sa tulog at tuig, no? To be precise, tungod kay 30 years old, diyang nagsugod si Jesus sa iyang ministriya. Niya, 33 years old, diyang namatay siya, dayo na banhaw. And all the many experiences they had together, kadto tanan, mautoy makapa, mautoy mingawan nila, mautoy mingawan nila. Ang mga higayon nga nagkuyog sila, aron musangyaw sa Ebanghelyo, muayos mga masakiton, uban pa. Ang mga higayon nga gireprimand ni sila ni Jesus, ang mga tinunan ni Jesus. Ang mga panahon nga tunabay mga hitabo, experiences kinabuhi of betrayal, then reconciliation as what happened to Peter and the rest of the disciples. Dihang italikod silang nanagan. Dihang gidakop si Jesus. Hangtod nga nabanhaw siya. Kanapit ang mga parts sa kinabuhi diin ilang nasukod ug mas napalawom ang ilang relasyon. Mauto ang usa sa mga hinungan ng rason, nganong nasubo sila, kiningahon sila alto. Plus, the thought of the coming days ahead, nga doon na naong tatay mga plano ba, no? mga lakang o lakaw, kauban ka ng tawhana. Pero dili na madayon tungod kay mawa siya. Kanapod, no nga bahin. The thought of your plans ahead of you together with the person, nga di na nimo matuman tungod kay mawa na siya. But balikon ako. In letting go, we open ourselves for a new possibility, for new blessings to come, for new grace to sprout into our lives. Ang nakanindot, tungod kay si Jesus, bisan kung mubiya siya, iyahang gipasaligan ang iyang mga tinunan sa pag-ingon. It is better for you that I go, for if I do not go, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you. Gisaad ni Jesus mga igsoon na sa iyang pagpiya, kanunay gihapon siyang makiguban nila diha og pinaagi sa Espiritu Santo. And through the Holy Spirit, the world will be changed. Ang nakanindot nining saad ni Jesus karon mga igsoon na taliwala sa iyang pagpiya di ay dunay grasya nga mahitabo. And only if they will be able to let go can that grace be made
possible. Dindot mga isuon, no? Malandong taniining mga pulunga karon sa kinabuhi. Sometimes, we have to let go of many things in life for the sole purpose of God's grace to sprout into our lives. Aron nga duna pay bag-ong grasya nga mutubod sulod nato. We have to experience moments of letting go aron nga dinhi nato mutubod ang grasya sa Ginoo. Kung diha sa Ebanghelyo, si Jesus ang ilang gilet go mga igsuon. Karong panahuna, dili si Jesus ang atong ginahanglang ilet go, kung dili, manginahanglan tang bulet go o daghang mga butang karon sa kinabuhi for Jesus. Pagmalikon, kung kaniadto, ginahanglan mo let go sila sa presensya ni Jesus, aron nga ang Espiritu Santo mubanos, unya ilang mabati diha sa Espiritu Santo ang makanunayong grasya nga nag-uban kanila, gikan sa Ginoo. Butasabot nga si Jesus, technically, uban ragyod gihapon nila. Though not physically. Pero karong panahuna, lahi na ang sitwasyon. We have to let go of many things to give Jesus a place in our hearts. Mamuhi tagdagang mga butang aron makabaton ang Ginoo og luna diha sa atong kinabuhi. We have to let go of our bad habits and attitudes aron nga mosunod sulod nato, mukuyanap sulod nato ang mga batasan og mga gawi nga iya gyud ni Jesus. Ikinahanglan tang mo let go sa daghan kaayong mga kinaiya nga mao'y nahimong babag nato sa atong relasyon sa Ginoo ug sa uban nga mga igsuon nato. We have to let go of our hate for love to sprout into our lives. We have to let go of our kining mga pagdumot aron nga musulod nato mutubo ang pagpasaylo ug paghigugma. Kinahanglan mo let go to sa atong own selfishness para ang grasya sa Dios sa pagka maghihatagon, sa pagka maamumahon sa uban, mukuyanap sulod nato. Lisod biya ni, lisod ni. Sama sa akong giingon, letting go is difficult. Pero diha lamang sa pag-let go, nga mo pahunog ta o bagong posibilidad sulod sa atong kasing-kasing alang sa grasya sa Ginoo. It is only through the grace of God that we can truly overcome this. Lisod man, sumangayo tas grasya sa Ginoo aron nga maka-let go ta. Again, why? For a higher cause. For a better purpose. Ang hinaot ko mga isuon nga kining mga pulunga karon sa Ebanghelyo, magdala nato sa pagmamalandong kanunay sa atong kinabuhi. Kini bang atong gihuptan karon? Higher purpose ba ni? O basin og igo lang tang gihuptan ani aron maut-uta og malayo sa Ginoo. Kini bang atong mga gihuptan karon nahimo ba ning agianan sa grasya sa Ginoo nga ninato? O tungod ani nga atong gihunahuna nga grasya murag nalayo na hinuunta niya og sa atong isigataw? Kini bang atong pagka madinumtanon nahimo ba ning agianan sa grasya o basin og tungod ani sige lang tagkasuko, sige lang taog kanang pamalikas, sige lang taog patubang sa mga bisyo? So basin mao na ning panahuna nga malandong ta, either to let go of that for a higher purpose or to hold on to that basin ba og sa atong pag hold on ana. Gisirad na to ang grasya sa Ginoo sulod sa atong kinabuhi. Ang malikon, letting go is difficult. But remember, only in letting go can we allow new possibilities and grace to come into our lives. Inaot pa unta. Mga isuon ko diyan ni Kristo din hinalang kukutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong. Tubuti una ako sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod nato nining atong programa. Salamat kaayo ninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato dinining atong programa. Ako din greetings karong adlaw sa parokya sa Luok, Plaridel nga nagasaulog sa ilahang piyesta karong adlaw, ang misa ni Archbishop karong adlaw dito alas 9 sa buntag.
dagan pa naglas ni imidia aron ang mga tao magkahugpong yun, no. So happy fiesta ninyo diha mga Tagaluok, Plaridel. Akong greetings sa pamilya Amatong, no, kang Mami Vivian Amatong. Salamat kaayo niha, no, si kani si Mama Vivian Amatong nahimong suod kay nako tungod kay sa dihang dito pa ko sa kolehiyo sa seminaryo di siya may nagtabang nako pod, no, kay nagkautang-utang man sa gulto tungod kay lagi wa sponsor pero siya naabot aron nga mutabang pod nako, no, sa akong mga kalisod kani adto. So salamat kaayo Mama Vivian, siya mga anak, no, si Don Cerise, si Kent, no, og si Tiris, ano, salamat kaayo ninyo sa inyohang makanun, sa inyohang pagkamanggihatago, no, pamilya Amatong. So murag piyesta po dito nila noon, eh, sa iyang mama, sa ilang nanay, no. Happy fiesta ninyo pang Tagaluok. Sa mga nagsaulog pod karong adlaw sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga piyesta kaninyong tanan, happy fiesta, no. Og ang Dios unta magabulig kaninyo karong adlaw gikan atong yaging tuig sa mga grasya nga inyong gikinahanglan. Sa mga naka-survive ka mo, gikan atong piyestang yagi, hangtod karon tagaan tamos grasya nga gikan karon hangtod sunod piyesta, mulahot tayo, magkasugakod na sab, no, sa pagkinabuhi, subay, sa kabubuton sa Ginoo. Ako po nga greetings sa mga nagsunod na to kang adlaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, no, labi na kayod ka itong mga nagsunod na to, yeah, sa atong TV, sa atong radyo. Salamat kay ninyo diha, may adlaw, may buntag. Sa mga nagtanaw na to diha sa Facebook o sa YouTube, sa TikTok, salamat kay ninyo diha, no, sa inyong makanunayon nga pagsunod o pagsuporta ka nato nining atong programa. Salamat o nanginaot ko sa inyong dugang pan mga panaba pagampo o tabang nining atong istasyon. Alang sa mga suki kay natong tigpaminaw, no, greetings diha kang Sir Alan Ugbong Chris Lubitania, kang Sir Dado Ugbong Benny Canunio, kang Tatay Ben o Nanay Rafael Yastosi and family, kang Nanay Helen Novo and family, kang Doktora Lady o Kuya Aldrin Perez and family, ba sila mga anak, no, kang Adriana, kang Paula o kang Jap-Jap, no, kini sila gyud kining mga bata, gagmay pa ni sila, sige na ni silang paminaw sa tong pamalandong, ya, malingaw sila tungod kay i-mention na sila nako, no. So may buntag yun diha, no, kang Jap-Jap, kang Paula o kang Adriana, no, salamat kayo sa pamilya kong kang Nanay Angie Sapero, kang Rodel o Emma Alamilio and family, kang Nanay Joy Idol and family, kang Des Pamilya Takan o Dilo Santos, kang Mama Maria Mides Caruso, kang Nanay Sario, Nanay Gloria, Nanay Lourdes, may buntag niyo diha. Kang Pari Usper Arivalo and family, kang Kapitan Renyal Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang Ma'am Marie Sukson Gamboa and family, salamat kaayo. Kang Nanay Dora Liagas and family, sa pamilya Lahilahay Des Pantaon po, no? Kang Board Member Emmy Lahilahay, kang Ma'am Josie Lahilahay, Ma'am Juday Lahilahay, kang Ma'am Cheryl Lagat sa Uman, Hermoso family, good morning niyo diha, no? Kang Ma'am Rosvilla Galimpusan and family, kang Ma'am Marceline Primacio and family, kang Nanay, kang Ma'am Nida Munoz and family, no? Kang Primitivo o Elena Lausa and family, may buntag, no, ninyo. Sa pamilya ni Ma'am Emma Tuba, kang Kuya Richard Bation and family, sa kang Mami Hazel Bahian and family, sa pamilya Amparado, Johnson, Magkabio, Laranjo, kang Arvin Laranjo diha sa Pulot, no, may buntag. Kang Nanay Rosie Maghanoy, sa pamilya Alfaro Caniete, good morning. Sa pamilya Alforque, kang Parijul Marsige and family, kang Sir Imon Denson Limpahan and family, kang Sir Sanig Mambebe Neri, kang Nanay Grace Ann Pangan, kang Ma'am Janice Sinilong, kang Kuya Sanig at Imaritez Waminal and family, good morning, no. Kang Jose Igay Jr. and family, kang Tito Nick o Maminim Fasitaka and family, kang Kuya Luloy Lumakad and family Desgango, Patay Boy, Nanay Kunsing, no, ay muntag. Kang Ma'am Helen Acompanyado, Ma'am Evelyn Digvasya, kang Ma'am Gabriela Akailan, Ma'am Arin Palgan, kang Sir Joel Aklaw, kang Marifeg Julian Ladion, kang Nanay Waning, kang Delma o Gadela Bakod, ay muntag nyo. Kang Dunigil Nunez, good morning nyo, no, sa mga nagsunod na to diha sa Pamalandong, diha sa Clarin, ay muntag nyo diha. O sa tanan nga nagsunod ining programa, diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, taman sa maabot ni itong Sibya, kaninyong tanan, daghan kaayong salamat, o maimuntag kaninyo. Mga iso, ninyo nalang kukuto, bayog kalimot, ang pulong sa Dios, ang ayan ngayon nga pamatiyon, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuyan. Ulahan ang tao nga naningkamot, magpuyo sa pulong ni Jesus, ay sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon, bisan kunting inip, dili gayod malaya, kung timpo sa tingbunga, muhatag usab sa kanunay maayong bunga. Igsuon ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria
atong gitawag mga misa-misnon o birhen sa kuta, ang Diyos sa kanunay, magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Magamping o magampo kanunay, igsoon. Ang pamanadol ni mabati ni Sibiana DXTD, giyato grato ni Musunod, de Los Santos Family of Calabayan, Ozama City, Mr. Mario Madrangan Family, Malingkol, Ozama City, Engineer Peter de la Rama and Family, Porok Tres Paninero, Ozama City, Miss Juna Maglangit Abiliana of Barangay Pulot, Ozama City, Canunio Construction Supply, pinagi ni Mr. Dado and Dr. Bini Canunio of Porok Tres Magagay, Ozama City, Barangay Captain Nelson Canumay and Family, Carmen Alec Ozama City, Dr. Lourdes Calion Family of Beast Fan, Dona Salvo Benadavano Ozama City, Kagawan, Ben and Arfila.